Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta adlaw day karong Martes no? Pizza 14 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. O karon day no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan no nga sinuwat ni Marites Albores no. O sa dili pa day, shout out day ko no sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no mga ka-listeners, mga ka-followers no. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Albores. Part 9 na ta no mga ka-followers no. Part 9 na ta. PS love you. Pagkukuha dong sa'yo magunbianis kapitan o girimit na ko ang kwarta. Unsa? Din si Lolo? Binuang! Gangwaan mo naman ganito! Tarong man ikasultis lolo ni mo dong. Anak day na! Basta kwarta, tarong siya kasulti. Kinali akong kwaon me. Pero dong... Hambi na! Hoy, huwag sugod karon ba? Di na ikaw ang mubantay din si Grian, ha? Ako na! Pulihan ta na ka, kitiguang sab ka! Ako na mo kupo sa tanang kita sa mga sakinan ni Lolo. Sugod kang adlawa! Unsa, dong ayaw taon, dong mag-unsa lang taon ko nga. Tangdangan ko ni mo sa trabaho, pero may taon niya akong pangita dong sukat pa sa una dong. Ayaw taon dong. Pauman gani, kinahanglan na kang mupahuway. Kitiguang na ka. Ang imo ng mga anak ug apo mo'y pabuhian ni mo. Oo, ako mahanad taon nga magpabuhi ran taon dong. Uy, naanad kong manikamot matag adlaw aron makakaon ko. Magkanadaanan ka. Sa'yo na na. Sayon sa mga sama ni mo dong nga nagsalig ng gyapos apuhan. Nga mahimong dili maghago kay gihungit ng daan ang katigayunan. Pero sa mga sama na mong pobre, dili mi mahimong magparinas ni mo dong katapulan. Umudawat lang limpyo. Unsa to, ha? Unsa to, ha? Ay, kung inaana, tiguwang nga ka, ha? Kina! Tiguwang ka ba ka? May ko kasong kumon na! Wala yun niya magbili ng ipon mo! Nga pangag na ba na? Hurot yun niya nagkalubo! Buhil ang taon ng kilyo na ko dong kilyo. Si Kilyo! Kilyo ba? Talang tabi, tiguwang nga ka! Buhil dong. Hoy! Pahawa na din hiya. Ayaw na pagbalik og mga lawa. Kaya wala kay balikang ang trabaho. Nakasabot! Sultihan ko na ninis kapitan dong. Sudi! Hadlok ko matay mo. Sumbong misal kinsa. Kaya wa akong hadlok. Wa ko'y gikahadlok ka na yung dapita. And now, I pronounce you husband and wife. Kapitan, nakamata na di ka? Kap, Kanina na. Nagpaabot na lang ko nga magkamata mo. nagpaabot man sa mig ganina pa nga makamata ka. Nakatuog na lang hinoon ko nga nagpasandig ni ma'am sa akong abaga. Nagduka kag maayo ganina. Mao nga gipasandig na lang tiga sa akong abaga. Salamat. Banya. Ha? O sa'yo manakap? Banya timog kasal. Unsa? Salamat, Kap. At sabihin imong gipabot lalaki. Hagkin ang imong asawa. Pwede na, Kap. Sige na. Murag dili man mo sugot, Kap. Bangit sa iyong kuktiyang naong. Dayon hagki ang mga ngabil. Kuptan. Sige, Kap. Piolo ha? Sakyan na nato si Kapitan nga nahimong pari. Sige na, ma'am. Ha? Ato na sakyan. Ma'am. Kadulas yung naong nako. Ma'am. Uy. Dili mahimo. Ihato na si Kapitan sa ila. Man mo sugot, Kap. Ala. Gani. Gilayasan man kasi mong napangasawa. Tanakap, atong sundon. Masig manluod dayon to. Ug dili ko padulgon. Iyoke. Yoki? Unsa man? Dito ba'y kilagi? Dili United Kingdom. Uban ko. Uban gina. Siyempre. Lain sa kay dili. Uban ko ninyong madog. Ayaw. Uban ka na mo sa pagpauli sa inyo. Lain sa kay kamera. Ikaw mayamong ihatod. Okay, let's go. Tara.
Ma'am! Ma'am, kuha kami! Kamay na lang kayo. Og madaan ako siyang binuang kanina. Ma'am! Doon na kayo yung naong ako. Kagwapo yun niya. Ma'am! Bahala na. Dili ko mulingi. Maguna kog lakaw nila. Ma'am! Ako na, Kapitan? Kapon sa nila po. Ha? Nadagma si Kapitan, ma'am! Unsa? Kap! Dali ka! Oh, kunit ako ka, para nga, makabarog ka. Lagi. Tata, dali. Kasakit akong tuhod. Kunit. At sakit niya din ako makayakaw. Di na ta makagukod sa mga asawa nga, may ulag lakaw. Okay na, Kap. Baho na lang, teka. Dali. Sakay sa kong buko-buko, be. Dali. Kapit. Dali. Kana. Kaya Okay na. sige na. Pangumutog taron, ha, kay mular ka na tayo, ha? Kamalipayo ni Kapitan. Kabuutan gides mga tiguang, uy. Kung sama palang unta niya kabuutan si Paolo. Dili unta mi makalagyo karon. Ay. Unsaon ko ba sa paglikay? Nga dili mahugang akong pagbati niya. Kung makita ko niya ang panagway ni Paolo, o nakita ko niya ang kalidad sa kalalaki nga akong gipangitan. Alina, ma'am! Ma'am, alina! Alina! Sakay ka, ma'am! May bakante pa? Oh! Doon pa kayo nga kung kasing-kasing, ma'am! Paigo lagi ka! Sakay na! Busog na kakap? BN. Biin. Sa man na? Busog na. MH. Alam, ito ba'y? O dyan mo na. May hinoon. Magkabusog yun, no? Kung si ma'am ang muluto, no? Lami pangasaon. Si Kinsa man. Si ma'am. Kining apo ni Dora? Kapitan, UDM. UDN. Sa man na? Uyab di mo. Ingon ka ganina na... Uy, pagtalong piyolo ha. Basin og talagon ko sa puhan ining bataan kung magtinunto ka. Ayaw ka balaka, lo. Kung sugto na ko tinuod ni ma'am, bisan gamay. Wa ko'y plano nga magbinuang. Bisag sa damgo lang. Ay, Char. Mayo kun mao. Lagi. Oh, tarong malagi ka ikasulti karon kap. Paano siya mo kumuha magtarong di ay? Tinunto di ha? Si Kapitan. Ay, naman si Putinsiano. Wala ba sa mole? Ay, o sa bayangay kong buhaton. Aron mabuta na ganing bata. Inihap na lang ang akong mga adlaw ning kalibutan na. O, nabala ka kay ko alang niya. Kap. Kapitan. Ay, may mo bang makangyo ninyo? Unsa ka na, Kap? Kunwa na niya ko. May mo bang tabangan ninyo si Putinsiano? Lisura naging tuliron anang apo ni mo, Kap. Gahi na kaya na. Kung nakahoy pa na, guod na na. Nakagusto nga kung apo ni mo, Inday. Kung pananglit, mawa na niya ko. Ug sugto ni mo siya. Tingali ug matarong na siya. Di ko masugot, Kap. Inday ka? Dodong man ka? Ano ikaw may hindi mo sugot? Dennis, ibilin ko ni mo si Putinsiano, ba? Di lagi mahimo, Kap. Di lagi kay gibinlan. Di man kaya akong gibinlan ba? Si Dennis lagi. Daw sa pagkakatribido ba niyo mo? Pauli na sinyo ka. Gipangita ka ng sidis ron. Hindi ko'y. Unya nagkuli. Basig butando pa niya ni si ma'am. Okay, mutando. O sa may na. Musugot siya ni Potensyano. UM! Sama na. Unyag mo sugot, ha? O sa may na, ha? Ako. O sa may na, ani mo? Bitaw! Unsa na na akong sugton ko ni ma'am, ha? You know? Shh, bida, uy. Hi, Denise. Hi, Ro. Butan na yun di mo, Loy. Bisan, himat yun na ka. Ako pagyapon ang imong ginahuna. Salamat, Kilo, salamat. Denise, gibilin ako ni Lolo ni mo, ha? Dili na kami imong mudawat og laing lalaki sa imong kinabuhi. Ako na lang. Gibuya na ta ni Lolo. Inig kamatay niya, magpakasal na ta. Nakadungugas gingon ni Kapitan? Kung sugton ka. Sugton di ka? Ha? Sugton ni mo, ma'am? Ha? Manong dili? Dili ba, ma'am? Kapitan, kalisod ba si mong gisangon ako? Ha? Ang asa to?
Nga imong ibilin si Potensyano nako. O nga... Sugton ko nimo. Kinsa man? Ako ganilo. Kapoy nimo. Bago ba gani kang moingon? Kinsa ganito ka? Tawa ka, katawa ka? Katawa! Klaro ala! Ay, gitag bikilay. Hanap! Salamat kang niyas lolo. Ug si Dinis. Kay kung waban na! Tarong mo do. Usbang imong giingon ba? Hoy. Oh. Ipiyong ka na maginoon. Kapuya gid mga puhana ka, oy. Kadugay man mo mamatay. Oh, Potensyano! potensyano! Pati lamia susuo ng simod ni mo eh. Huwag batasan nga pagkaapo na. Pasalamat ka nga naapo ka ni Kapitan. Kay kung namanghod pati ka o naigsoon, dugay ka ron ta napangag. Suway ko na ba? Suway, ha? Suway! Ay kung hagita ha? Piolo, Ay kung hagita. Sus. Di ka musokol, ha? Awan dilok. Piolo, tana. Ihatod tanas kapitan siyang lawak aron, makapahuway na siya tarong. Gusto na sa kumupahuway kay tibok gabi kung wa makatug. Tana. Ako na. Oh. Ako na mutabang paghatod ni ma'am sa kwarto ni lolo. Alin na ma'am, kupot na ko. Ano si mama nang imo pakupto nimo? Si lulo nimo? Ay pagbuot. Tatalil ko sa kong kwarto eh. Kaya niyo mo. Oh, Guys! Saan mo kikagod? Ma'am, tara ma'am. Misud na si lolo siyang kwarto. Tara, ihatod na kasi mong gipuyan. Gibilin ra ba ka ni lolo nako? Tara. Buhi pa si lulo nimo ay pagbuot-buot. Lingkod diha. Ma'am. Tana. oh. Ali ma'am. Hoy! Hoy, kanan! Hoy! Pugos ko ipalingkod eh. Ug dali helikopter ang kamuri dinis. Tayo bibiya. Makalag ko yung tawahan na bisong sao na. Gamay na jud kuwang ha. Gamay na jud kay ni siya kuwang na ako. Ug makulatahan ko rin siya mayo. Oy, Lanay. lanay karon. Lola, nanay. Dugay malagi kang nabalik. Kuan. Nakita na ba ninyo sa kapitan? Oh, dito ra sa simbahan ay. Mayo hinuon kun mauna. Ay, kapait ining tiguang na tao niya ang wanguhon na. Dili lang unta ko buabot ang higayon na, oy. Kay muambak na lang tingali ko pang ba kun mauna, kun mahitabo na. Nay, kung moabot man na nimo simba ko lang, ha? Dili ka ngay mabalakan ay. Kay ati manon og panggaon ti ka, sama sa imong pagpangga og pag-atiman ako. Dili ka ha nga parehas kang potensyano nga biyabiyaan na lang unya ko nimo. Kabiha. Luuya sa kanimo no? Kung ako nang buhaton ay. Pero nay, ako ipaniguro nimo ha. Dili gi ko makahimo ana nimo. Pinangga manggani kay tika bisag kusog kay ka nga mangusnit nako. Og pinangga sad kaayo tika. Bisag dili pati ka tinuod nga. Ay, Unsa nay? ha? Dili tinuod nga. Nga unsa? Dili pa tinuno, singan, dili pa tininuod ang akong kusnit nimo ba? Hinay pa kayo na. Ay, hinay. Lagi! Sakit manggani kayo. Ana, Hala no? Unsa na ka kung imong tinudo na ino? sige na. Kaon na dito. Wa ka ra ba makakaon ganina, una kami lakaw. Busog na ko nay. Busog ka? Ngaon day mo? Ay, wagod, pero nabusog na ko nga nakakita ni ma'am. Paghilom di ay. Naong ni mo. May kailang magkusulti anak kung wa din Pero naaga ni, dili ka hapit makatingog. Anak man na. So, dagos kwarto nay. Today nay. Si Clover, nauli na sa ila? But lang. Kalit man lang tong kawa, dinisala nga akong gibiyaan kay may gibuhat ko sa kusina. Pauli na siguro to. Kwarto sa kunay. Ay, karon ako batiag luka na. Pero dili ko mahimong matug tibok adlaw. Kinahanglan nga mangwartag ko samtang way klase. Muhigda lang ko kadyot. Time pa. Nga nung giingon man ini ni nanay ang unlan paghapnig. Gilinya sa dapin ugo niya. Gitabunan sa habol.
Mura mahinunig tao nga nagbukot. Well, mahinon. Aron nga doon ako'y katandayan. Di ba sa ko maghabol kay alimuot kayo? Diya na lang na. Ay. Tanday. Usa to? Aray, uy, sakita sa ko sampot nga imong gipundakan sa imong paa. Clover? Ay. Ay, bangon po. Clover. Diyan lang kay da. Usa? Tupad Uy, da. Clover ha? Di kung sa magkadidi sa akong kwarto. Ganun na amang kadidi. Abi ba na mo mipaulit na ka? Kapoy man og uli, bi. Sakit kaya akong sampot sa mga bunog. Awa, good mo. Tanaw ka. Huh? Kakadiyot kay maghubo ko. Ano na makita ka sa mga bunog. Oy. No. Puyo ha? Ay nalang ubangon. Ang sama man ako paghubo. Ano makakita ka sa akong bunog. Di ko tanaw. Ay, patanawon man ta kay pagbuot. Maghubo sa ako, magubot sa... Ay nalang lagi. Ay, siya pa. Okay, sige na lang. Uy, dili na lang ko mabangon. Ikaw na lang hubo na ako. Sa? Diyapag na. Di ko Ano man? Patanawon man taga sa kong bunog. Di gani ko mo tanaw gani. Kadaghan ako nakakitag bunog. Di na ko mo tanaw ng imong bunog. Lahi maning akong bunog ron. Tanawa sa lagi. Kay naan sa'y pinaakan dapit sa akong susubaya. Ayaw ha? Awa. Nadiri sa kilid. Ay, nalagig bangon ba? Clover. Tinara ka. Clover, buhi ko ha? Ayaw kong kaksa. Ay, gakos ko. Kay muslan ko ni. Kay tugay na ko nangandoy nga makauban ka sa kama. O nga, dili kay gakos rin akong buhaton ni mo. Tanday sa tayo. Sabayan ni Clover. Ang saba, masudlan ta ni nanay. Nga naman di ay. Si nanay rabitaw na ni mo. Makus ni tantag, mabunalan ta adto. Magtutol, nagkunsa ta din sa akong kwarto. Okay ra na, uy. Hus ni tabitaw og bunal. Ang importante ay ang mahalaga nga makagakos ko ni mo. I love you, Piolo. Clover. I love you, unsay imong tubag. Puyo ba? Puyo, Clover. Uy, Manak maoy tubag. I love you too man ang dapat itubag. buhiin ako. Ano man? Kay, mubangon ko. Kay gihugawan ka na ako. Clover. Naligo sab ko no, human ako atong foreigner. Mong limpyo na ko. Nagbrush na sab ko. Mong limpyo na sa din akong baba nga gikang Hanggawa gini mo. Kini baan ni lagip. Taka lagi yawit. Lagkan magunan ni mo ako kamot. Niyabag na. Ikisa na kumpad. Sige, itabon pa. Ganahan ko. Uy, kay kagamot. Kamot pa lang, solved na. Clover ha? Pagpuyo. Piala. Ay, sus, kinuo ko, Clover. Ganun, ni patong may taong kagkalit din na ako. Clover. I love you, Piala. Clover. Kung dili ka makuha sa santong dasalan, kuhaon ta ka sa santong paspasan. Clover, puyo ba? Sulit dito. Di ba? Dili mo. Reserve di ka kulips. Ay, dili mahimo. First come, first serve. Di lagi mahimo, puyo. Wala niya, be. Ayaw ko giyak ni bida, gidi mo, eh. Asahon man ti karon. Ay, asahon. Magpanagta. Ay, ganahan ko ana nga position standing. Usa? Uy, ma'am, may balik lagi ka. Nawa na sad si kapitan. Oy, bag-o pagani nga nauli ang akong apo, nawa na sad. Wa nay, uy. Nagatod lang ko ining libro sa English para ni Piolo. Aron niyang matunan. Wa magkukuno sa libro, God. Nalimot kong padaga nina. Ay, mao ba? Sige, ma'am, sudla lang, ma'am. Nara siyang kwarto. Ay, ikaw na'y bahala, ha, kay may lakton pa ko.
Ha? Kadit lang, Nay. Oh. Wala siya maminaw na ako. Milahos na lang sa biya. Ibilin ko na lang baka ning libro din sa sala, no? Pero tingali tiliun niya niya makita. Bahala na. Manukto ko siyang kwarto. Ganahan ko, ani. Imo kong gikugos. Feel kay na ako. Mahimo pa, Clover. Kanaog na. May tabi kong mahinog kag maayo. Ganahan, ma. Yay. Ini ako tiil ka ng anak yung itabi ko. Ana. May untol ka na may nausap na nagugpo-ugpo ka may haging na pagpuyo. Ganahan lagi ko anong posisyon, Sila araw no? ta. Shoot, kayo sa imo. Pabalagin taon ni mo. Kanaog kami. Kanaog. Apli man din yung pultahan. Natuod dihang nanukto ko. Ugay mitubak. Ituod na lang na ko, og. Akong lilion ko nakatuog ba siya. Ma'am? Ma'am? Shit. Sakit pa ba ya kaya akong sampot niya? Imo pa dyan kong gibuhi anong kalit. Natagak na noon ko. Ay, samot na general. Ay, gugusa ko balik. Si ma'am. Nakita ta ni ma'am. Ay, papalagan ako pa. Apaso na ko si ma'am. Pila! Pila sa makaay! Ay, ako biya iba! Pila! Ay! Nagkukus siya ni Clover, sir. Sulod sa iyang kwarto. Kalain sa akong kipat. Ma'am? Bala ka. Dili ko Ma'am? muling eh. Pupadayon ko sa paglakaw. Ma'am? Ma'am? Doon na lang ko sa akong kipuyan. Paspasan ako Wala ako mga ma'am. lakang. Ma'am? Ma'am? Unsa ba? Ma'am. Ayaw ko guniti. Buhi ko. Ma'am, kinipasabton ti kasi mo nakita, ma'am. Nga naman. Kay Kuan, dili mawang na sa imong hunahuna. Sa imong nakita na mo kaganina dito sa kwarto. Kung nagunsa man mo dito sa kwarto, wala ko'y labot. Siguro alang nga manubag ka kung ugaling magbunga ang inyong ibuhat. Ha? Kay, nagunsa malimi. Ambutan ninyo gagunsa mo. Ay, wa mi gibuhat nga dautan, ma'am. Gikukos na ko sa Clover, aron nung tanga mo pahawa na sa akong higdaanan. Pero ihin, initabi kong hinon siya na ko. Gibalik ko siya yung dress kong hawak. Mao to, mo inaabtan ni mo. Wa ko magkinahanglan sa imong pagpasabot. May adtor ako kay naghatod ining libro. Ay, nasuko ka, ma'am? Wa, uy. Nga naman suko man ko. May angay ba di ko ikasuko? Hala, nangapuwa ka. Nga puwa. Init man. Natural. Ayaw ko gising-gisihi diha, ha? Diha ka na. Musod ako sa bahay. Salamat na ng imong libro, ma'am. Iuli na nako, ugma. Tunaan ko rin maayo. Pahala ka diha. Ma'am, hi. Ano bang misurok manugmayo ang akong dugo? Wala sa kumaguna-una og tarong sa kong mga lihok. Nalimot ko nga maestra ko, kundi katubang nako si Piolo. Ay, gitaliktan na sa nako siya kalit. Mangayo ko pa sa ilo. Dili ko anging masuko. May mayan hinuon ako siya. Kana, mauna ang gusto na kong buhaton. Tingalig na apasis kawas. Piolo? Oh. Sa muka ginayang Clover, eh. Nagtuon na to si ma'am nga may dautan ng gibuhat sud sa kwarto. Pagkaahak sa totong among posisyon, eh. O sige, ang abdan nga, nagkugos ko ni Clover. Clover, magisadaan ini ba? Nagtagmibiya na to sa amo, eh. Mo, balik na lang ako sa garayan. Aron nga maka-extra ko dito. Bitbito na lang akong libro o ibilin dito. Nya, hapito na lang sa nako, inigpauli na ako niya. Ay, dali ara dito sa adlaw, no, kung mag-eskwela ka. Or mas dali lang kay nako inspirasyon sa eskwelahan. Namang good si ma'am good. Wala lagwa pero mag-periodical naman di ay may sunod si mana. Maong tunan gini na akong maong libro. Nga gipahuman ni ma'am. Piolo! Piolo, kadiyot lang! Piolo! Oh, wala siya mulingi pa na ako. Iso kayo si tinanawan ako. Gikan sa atang sa kong gipuyan. O time pa, maupo kito yung gisuloob kanina. Di ba nga, na-t-shirt man to siya puti? O niya tattered na jeans? Nagpulo shirt na lagi si Kitom. O itong nga jeans. Nalimot ko kung unsa yung gisuloob. Maupo ko di ay to.
Pahala na. Wa na siya maminaw sa akong pagtawag. Pahala na siya. Ay, kugihan na siya kong apo, Naninood naman. Gikang may trabaho, pagpauli, nagdoon. Syaro naman siya. Syaro, di ka uyab og maestra. Lanay, Sila na isigim. lola nanay, ikaw ba nilikoy na lagi ka? Saman. Ingon ka sa una, dili ka gusto maestra nga ako mauyab. Ay, sa una man to. Ay, mao ba ng libro, ang iyang gihato din kaganina? O nay, Ay, kana, gyud. Tuon gyud og maayo. Anugon kayo nga dili nimo pahimusla ng imong ka-bright. Ayaw gyud pagsalig pagtuon gyud. Aron makita ni Ma'am Denise nga dili niya ikamahay kung sugton unya kaniya. nanay, kung saan man niya pagsugot nga wa man ko manguyab. Nganong wa man siya kamanguyab? Nag-uban mo ganina niya, wag gyud ka makadiskarte. Skang ka ba nga gud nimong apuha ka? Wala higayon samot pa nga naabtan mi niya ni Clover dito sa kwarto. Ay, unsa? Dito sa Clover sa mong kwarto? Oo. Ano ba yun, Magusay na basag ka na Wa mamigi buhat dito ko. Nagunsa man di sa simong kwarto. Nganong naaman sa simong kwarto? Naibonggan ko. Kay padunat ako mahiga. Unya. Pero diha din si Clover, nagbukot. Abi magana ko ang unlara imong gitabunan. Ako sang gitandayan. Ay, wag gyud ay mauli bayhana ganina. Wa gyud. Kinig yung babayhana. Ay, nala sige, sagdi lang. Mamawi lang niya ta apo. Sa imong birthday, imbitaro na to si ma'am Karong umaabot na Sabado man na, magpiknik ta. Onya, dado na to si ma'am. Ay, tayo pa. Oy, unsa man ang imong glittering das papel? Og may drawing nga buwak? Unsa man na project na? Bebe, patanawa ko, be. Ayaw nay. Ay, project Ayaw, na Nay. makahana. Patanawa ko. Di nakapatanaw ayaw, ni Nay. nanay, Dili na, bebe. Ambe. Ay, Nay. Ambe, da. Nay. Oy. Kanindot gud ining pagka-drawing gud. Og unsa ning imong gisuwat? P.S. Love you. Nay. Mura man lagi nig love letter. Love letter ni? Alang ni kinsa. Nanay, dili Gi-drawing ra na ako samtang nagtuon. Kamaayo gud nimong mo drawing, nak. Ako pa. Liwat na gusto mong inahanda. Kung may kwarta lang unta to sa una og nakapadayon sa pagtuon, labing siguro usa ka arkitek na katong imong inahan. Mao man gud kuno to iyang ganahan. Mao ba nay? Uy, buutan, gwapa, talented pa gud imong inahan, Piolo. Mao nga daghan ang naninguha adto niya kaniadto. Pero usa ka lalaki lang ang nakabihag niadto. Ang bugtong lalaki nga iyang nagustuhan, ang imong amahan. Gwapa si nanay. Nga sa ato pa. Gwapo sab si tatay? Mao ding gwapo ko. Hambugero, be nimo. Asa man gi ko mas miliwat nay? Ni nanay nako o ni tatay nako? Ay, nilang duha. Nakuha nimo ang imong kamistiso sa imong amahan. Apan ka nang kanindot sa imong mga mata, kang ela ka na. O kanang imong kabuotan, sa imo gid ka ng inahan. Namakakiday ka nako nay. Ah. Ingon ka wa ka makailan ni tatay. Nakakita lagi ko ni tatay nimo. Pero wa ko masayod kung hain na siya karon. Kapuyag yung nanay. Di lagi na ko sa pangitaon lagi. Paabuto na ko nga siya ang mangita na ko. Unsa? Dili. Dili mahimong makita ta si mong amahan. Dili mahimong mahibaw siya kung hain ta karon. Dili mahimo. Nay! Anong ingon sa nadlok si nanay nga makita misa kong amahan? Ano man? Murag, naigo naman ko, sir. Sige, patagtagay ini. Why, stop when I say so. Ikaw, good sir. Bahala na ni. Makatilaw raman sa big mahalon nga bino kung makitagay ka na mo. Panagsarbitaw ni. Sige, tagay pa ta. Uy, Goryo. Uy, wa na, sir. Wa na mo tingog. Knock out na. Sir, yan ang imong anak. Din kagikan. Wa bang katubag ka, sir? Nasayod ko. Di na kinahanglan sultihan pa ko nimo. Sorry, sir, sorry. Let's say. Sukad bibiya ang iyang uyab niya, sir. Naingon na sa anak. Kanunay na siyang milakaw. Karon, mas tagdugay na siyang mauli. Kanunay na siya mubiya sa opisina. Gipasagdan ko lang una siya sa gusto niyang buhaton.
Pandili may mong ingo na lang ni Ana kanunay. This has to stop. Bino, Rosero, aniaw. gusto kong magkapahungaw sa iyong kalagot. Tawag og babae o ipada din sa mansyon. Apil ko, sir. Duha, Hindi. Tagsami. kinsa'y nag-ingon. Ayun man ka, sir, duha. Tagsa ta. Makahimo pa sa baya ko. It's all mine. Gusto kong malingaw. Aron sa iyon mawa ang akong kalagot. Now, lihok na. Pagtawag ng babae. Oo, sir. Sir, aliyan ang mga babae na imong gipasugo na ko sa pagpanhi. Pasod ba? Sod na ko na mo. Kanina. Sirada ka na bultahan. Kung magkabiya ka na, Tinoy. Yes, sir. Bisan idara na. Pero lihok yung gihapong babae. Kung iyang besyo kanya adto, bisan ba sa batanon, pabaurang yung gihapon. Wa gihapon mausap. Sadista lang gihapon. Ay, grabe. Kuan na. Mura mo itong natukan ba yan na? Ay, nasugod na. Sus, kung dili palang nibubayad ang dako. Wa na babae nga musokol ang tawhana. Lakip na siyang anak nga si Sir Paulo. Kay magsama silang sadista. Ay, nako. Ang ngayon nga gibiyaan siya sa apo ni kanhi kapitana. Ano gun kadtong bata kung wa pagkadumuray nga gikan ning tapita ug mapunta lang sa sama ni Sir Paulo. Kay ang dangatan silang inahan ni Sir Paulo. Tingalig mauusap unya ang dangatan ni Inday Dines. Kung wa pa siya mubiya. Natulog siya. Dili ko pagbutang kining iyang pagkaon sa lamesita. Isang siyang tagamay tanaw ng lupiat ang iyang pag-aapin. Ay kataas na di ay silang buhor. Pila na ba katuig na wa na kinimautli? Ay nako, kaluoy na niyang tanaw na. Wa kung ni musog ta kaniado ila, kailang tuo kang daotan kong tao na maldito ko. Imo kong gihok man sa akong hitsura, pero napunta ka na hinoon sa lalaki nga naghimo ni ini mo. Dili ka na makalitok at tigipot lanas dila. Ela. Ayaw tahadlo. Ako ni, si Tinoy. Saragi ko. Ay, may dakong pagkaon para ni mo. Kinasalod kung wag ka pamahad din siya dinhik kanina. Mga nga, niya, nagdaan ka. At tao na kaon. Ila. Mag-usara kung ikaw din. Maluoy ka. Buhay ako rin. Anong sa imong giingon? Adili di ka masabtan. Pinasa ko. Ko. Ay, dili ko makahimo, anak. Dili ko makahimo sa pagpagawas nimo. May laing mapasangilan kumawa ka din kundi ako lang yun. Kay bugtong ako lang ang itugutan ni Sir Orlando nga makaso din sa higayon nga wa siya. Ibisan siguro yun, nasayon usab nga buhay ka pa. Wa masayon ning imong nahimutangan ka. Kay busa, basaylo in taon ko. May dakos ka na ko. Ela. Dili mahimong magpadako sa akong kaluoy ni mo. Natabangan tanaka. Nagkapalayo ang imong anak uban sides tungod sa akong tabang. Ang igo na kanto. Gibuhat kong kanto tungod kay. Sa akong dakong gusto ni mo kani adto ila.
Ay, biya ka na. Kanaan na lang na akong gidani mo nga pagkaon. Ila, pasalo ako. Wala ko malalas. Ay, Nalagi ka, Lelay. Kalabis akong tuog. Nautuhan mong kog mata. Pamawi sa wala ko tuog sa may aking gabi. Wala, pasado alas 10 naman di ay. Si Kapitan ka aron. Magdali ko kaliko aron. Makaato na ko sa pikas bahay. Muato lang di ko kadiyot sa merkado aron. Makapalit ko utanon. Magluto kong pinakbit. Unya gamayng isda aron prituhon. Oh, buwak? May mga lapas na buwak din tungod sa akong pultahan. Kung kinsa manikikan, para ako kahani. Pero ni aman tungod sa akong pultahan. Akong punito na. Mahalon man yung buwaka. Si kinsa makalabilin ini din Good morning, ma'am. Ikaw? Ha? Ikaw ang nagbutang ining mga buwak? Dinhi tungod sa akong pultahan? Ha? Ikaw no? Ako? Ikaw gani. Ako lagi, ma'am. So, ikaw gid ay ang magbutang og labas nga buwak dinhi sa tungod sa akong pultahan. Tempa siya. Huwag man ko magputang buwak diya, ma'am. Ingon ka nga ikaw. Ingon ko? Miingon ka nga. O, ako lagi, ma'am. O lagi, ma'am. O lagi, ako ni. Ako ning niya sa imong atubangan karon. Pero, dili ako ang nagbutang buwak diha tungod sa imong pultahan. Oh my goodness. Dili ko mahatag buwak, oy. Suda na nga akong ihatag, aron mabusog ka ni ama mo. Gipahatod ni nanay. Dili ikaw? Kinsa man di ay? Pita, may secret admirer di ay si ma'am. Ug nindot ra ba kayo ang mga buwak nga ibilin tungod sa pultahan? Klaro kay nga mahalon. Kinsa man ka ha? May silingan kami nga nakagusto sa tago niya? Ayay ka. Dili ka si Potensyano? Labad sa kong oo eh. Si Clover ka lang naasagawa sa amo. Ay, manday si Papa P! Wa din he. Ay, gani! Ay, milakaw gani. Tagun sa masad babayanan din sa amo. Dugay pa itong mauli, oy. Kung ikaw. Tila na akong padayon. Laglaag ka man niya. Pabuto na akong mubiya si Clover. Magpahipi lang ako dili sa punuan sa Mansanitas. Ay, dili lang mo pa uli. Magunsam di ka din eh. Magkuhan ko ni Piolo. Hoy, kung unsa man ang imong toyo sa akong apo, no, isulti na lang na, be. Ako na lang unya mo sulti niya kay dugay palagi itong mo pauli. May trabaho pa. Oh, okay. Oh, okay man ka ha. Okay. Sige na, lakaw na. Okay. Willing to wait. Patay. Unsayngan, mura magdag-order og pagkaon, willing to wait. Labaw ba sa pagkaon? Huwat lang ko tinhinay. Ay, in town, Clover. Ayaw pagsigig nanay na ako, be, kay usara gyud ang mahinumduman akong apo, si Piolora. Kung magkadayo na unya mi ni Piolo, maapo naman sa punya ko nimo. Og hapit naman na. Iniguman na mog eskwela. Mao nga magnanay na lang ko daan lagi nimo. Ay, paamin na day kunay. Wa pa man day ko makaamin nimo Ay, pag-abot na pagpuyo, ay, ako. pagpuyo. Pauli na sinyo. Nagpaabot na tong manghod nimo. Biyaan naman taw na nimo sige, ay. Ay, wa, uy. Wala ko biyai. Akong gidadin hiron, aron nga dili na ko mabiyaan. Unsa? Ang... Taysa, asa naman yung bataa, uy? Nagsunod naman to na ko kaganina. Miko! Oops. Pilingi siya din sa akong himutangan. Sus, hapit ko makitida. May nalagani kaya dali ko nga nakaatras. Ay, sa mukha kining Clover, eh.
Mubalik ako sa kong agi, no? Asa masag ko? Sa ilang Ma'am Dinis? Hain ka, oy! Marik ka dire! Eh, paghilom, oy! May pauli na tingali to. Kataliis, manibugtingog, oy. Ko! Dili ka rin ka mo tingog, Ron, na dili ta kapakano bataan ka. Nagtaon naman ko. Di ko sa magkada sa babaw. Shh! Bata! Nagkaon kag mansanitas? Hain man ka, oy! Hoy! Ayog saba nga nakita ko ni mo, ha? Miko! Naadri ba boss magsinitas? Ay, nagusta ba ka diha? Ayog pagsaba! Kauban ni mo diha? Ayog saba! Ako na usa. Tingon sa Kuya Piolo, di ko magsama. Nasi Piolo diha? Ay, tana, nikitiw lang ang agi, ay. Pastil lang yung pataya niya sa kong apo, oy. Maluoy na lang ta nga maglagot. Gig na nga ipagsaba! Wabit ako magsaba, Kuya. Ingon ko, dili ka pasaba. Uy! Hala! Yan na! Ay! Uy! Ay! Puyo! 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 Sibat ka. Magkakus man ka! Na-miss man ta ka, be. Sabi niya! Miss! Nakita pa taghapon? Gahapon man to. Mingawon man kung mo mataguras nga dili ta ka makita. Kay lagi kami ngaon ako, nga di ka magkita, te. Ah. Kay biyanon ko nimo, hindi kagabi. Ay, sos! Di mo ay, naguban matag usa ka bay. Naunsa ka baya. Ay, sigsagbat niya go istorya god kaysa mga dagko ra ni. Gamay pa ka. Dako naman ko, good. Dako si mong mata. Magani ka katubo. Kanaog na diha! Nakakatkat sa kadiha no, nga kataasan ang punuan na. Kanaog na! Dili ko. Magunsa ba ka diha? Ano nakapuyo diha? Uy, kanaog ha, kanaog! Dili lagi ko. Labayon ti ko chinilas ron. Kanaog ba mahog ka diha? Ah, tingani ko na gani. Kay dili ko kabaw naog. Usa! Kay ba ka musak ka? Uy, hindi ka kay baw mo naog. Patuga-tuga ka na. Sige, padausos! Padausos! Ay, sakit. Hala, ambak! Ambak na lang! Sige, sawa-kwap. Ha? Wala na mambak! Hey! Kalit mo nagkagambak, uy! Ingon man natin May gani! ambak. Nasaho ta ka! Ingon man natin ambak. Ganam na! Ingon ambak ka karon. Tinudon sa dini mo bata ka? Ha? Ha? Oy, oy, oy! Ikaw ba, wajud kay? Buot! Wajud kay buot. Tubig. Saan naman lang kung wapa ka masaho dahil ni Piolo, ha? Napiang ka na utaron. Ha? Ha? Sige nang agtang ni mo ay. Gakiat ka lang da. Kuy, ang kaya. Pero husto na! Husto na! Ay, ay, si kusnit ng bata! Makalanggot mo Sige ni bata. naman, ni mo Kuya wala kusnit. ta. Ha? Lupad mang espiritu na kong kadiyot ay nga mikalit siyang ambak. Usab niya, ha? Usab niya, ha? Kaya pakunta jug ko. Papakunta jug ko. Ha? Ha? Uy! Ha? Robert! Inahapak ka. Inahapak ka. Kaya pakunta jug ka. Ha? Robert! Husto na! Husto na! Husto na! Mahay blood na itong pinakalit ni mo na. Anemic man utak ko. Gutoman ko, be. Kaon lang ko mansinitas. Gigutom ka? Hoy! Hoy! Ang pitang itabi, ha? Kami palang gipagutman ta kang animala ka. Ha? May bahaw pa sa inyo, Piolo? May bahaw pa? Ha? Thank you sa food, ha? Nakakaon og tarong ang ako manghod. Tanood na, kuya. Kay, sige naman ko pa kanon ni Adib. Pinalit nga puso niya isaw. Soy, fried chicken. Reklamo pa ka ano nga kalamian ng fried chicken o gisaw? Balik-balik man. May na lang may gibalik ka. Sabi gwa, be. Oo, Huy, ikaw, ha? naman. Adto dito sa sala. Kau. Kay, Hipuson sa ako ning kinaan to dinhi kay makasab-an unya ta ni nanay. Kung maabdan ni dinhi wa pa mahipos. Behave dito, ha? Lako na. Ako na lang, anak. Ay, ayaw, uy. Ako na lang. Man, good ni, uy. Mauwi ni buhato na niya na ako kung maminyo na ta. Practice ko ba? kapuya din eh. Wa, kuilingaw. Ay! Ay, libro ay sa babol minsan lang, kuya ay.
Ang tanawon, bi? Bi? Ay, English man eh. Kapoy ba, soy? La! timing. Nai-picture sa airplane para sa among project ay. Nagsion ako ng page, bi. Unya akong guntingon ng picture, bi. Aron, nanakoy ipapilit sa bond paper para sa among project. Yes! Miko? Hi, ate! Ang sabi niyo mag-ibuhat? Kuha ko picture para project eh. Diyan man. Sa libro. Libro? O siya nga libro? Kini ay, dinhi sa inyong lamisa. Ang libro ka nang gipahuman ni Ma'am Denise. Imo gigisian. Ayosay pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. He is love you. O palihog na ikaw no, og subscribe sa ko ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.